Kung si Maria natawo pa karong panahona nga uso na kaayo ang social media, unsa kay mahitabo niya? Usa ni siya sa mga mo viral sa social media kay makapalipay man. Ang makapalipay karon maoy mo viral sa social media. Kamo, nakapalipay ba mo? Adi mo mo viral mo na. Daghan kayong pamaagi aron makalipay, na ay kalibutanon, na asay Diyosnon niya. Ang mas kusog jud kay karon nga mo viral sa social media, kana gyung kalibutanon nga kalipay. Pero kanang mga Diyosnon nga kuan kalipay, murag hinay kaayo ang iyang pagka-viral sa social media. Pero naa gihapon o na bitaw nga daghan mang malipay aning atong homily, kining atong pagwali. Ang mo viral sad after mga one day, moabot sa mga 20 ngadto 30,000 ang mo view. Pero adto kadtong nagbilangkad or kadtong naang mga laway-laway, wala pay 30 minutes, wa na, minilyo na ang mo view, kay kalibutanon man to. Anha ka ng mga violence, kanang pinatyanay, kusog ang iyang daghang mo interest ba. Pero kung maghisgot ang malungtaron nga kalipay, malungtaron ba, kanang kalipay nga dili mawa, mas malungtaron ang kalipay sa Diyosnon nga kalipay kaysa kalibutanon nga kalipay. Mulungtad ba? Sabot, dili dayon mahanaw. Kumusta maron ang inyong kalipay? Malungtaron o lumalabay? Malungtaron. Mura mamog nangamatay. Unsa man ang lumalabay nga kalipay? Kana bang malipay kay kabuntag, ikaudto, suko na sad ka, magyaw-yaw na sad ka ikagabi, nya ugma na sad, lipay na sad ka. Or inigmata nimo, kusmod kay kag naong, nya inig kaudto, katawa na sad ka, ikagabi na malikas na sad. Mo na siya gitawag og kalibutanong kalipay. Nya unsa maroy makalipay ninyo, kanang mulungtad o lumalabay? Mulungtad. Nagkusmod man gina inyong nang mulungtad. Nakaron, unsaon man pag kabot niini, nganong si Maria nagdalaman og Diyosnong kalipay? Ang una gyud, tungod kay si Maria way gikahadlukan gawas lang sa Ginoo. Usa ra jud iyang gikahadlukan, ang pagsupak sa Ginoo. Tiaw mo kana, nibakta siya gikan sa Nazaret, sa iyang balay, ngadto sa balay ni Zacarias og ni Elizabeth didto sa Jerusalem. Kalayo ana. Akong gi-click sa Google kay Google maroy bright kayo. In general lang, from Nazareth to Jerusalem, 148 kilometers. Kung lakawon kuno nag-straight, moabot og mga 30 ka oras. Kinsa man say molakaw og 30 ka oras kano? Mao na dito dool sa balay ni Zacarias og ni Isabel, pag adto namo kanang moadto kag Holy Land, naa didtoy tuburan, kay did mga few meters na lang gikan sa balay nila ni Zacarias og ni Isabel to ay tuburan nga hangtod karon gatubod pa na. Didto kuno ni pahuway si Maria og niinom og tubig tungod kay layo kayo iyang panaw. Karon daghan kay mo inom didto kay aron sa kuno sila maayo. Kan kita kusog ra gyud kita mo pahimos, no? Nga kani makaayo ni inom sa ka. Pero wa sila kasabot nga ang pasabot ato inig inom nimo sunda ang gibuhat ni Maria. Ana, so wa siya kahadlok. Kamo naa pa mo'y kahadlok ron? Naawa. Di gid mo magdag kalipay nga malungtaron. Hadlok kang sana binuangan, hadlok kang mapobre, kan daghan kayong kahadlok, labaw sa tanan hadlok kang mamatay. Di gyud ka magdag kalipay. Si Maria way kahadlok. Ana. Ikaduha, ang gidala ni Maria mao ang iyang gugma sa Ginoo. Dili gugma sa iyang kaugalingon, gugma sa Ginoo. Natural ra sad na siya nga mawa ang atong kahadlok basta nahigugma tas Ginoo, dili sa atong kaugalingon. Kanus aman musugod ning mga kahadlok kanang mahigugma na kas imong kaugalingon. Giling niya imong tupad. Mura ra bag natuog na na. Ing na nganong gaduka-duka makakisa may imong gihigugma ang Ginoo o imong kaugalingon. Ana, bitaw ing na siya kisa may imong gihigugma ang Ginoo o kaugalingon. Mingon gani siya ang duha, dili pwede. Ang sakto ana, ang iya jung gihigugma ang iyang kaugalingon. Kinsa maning tawo nga nahigugma sa Ginoo, ang naa sa iyang hunahuna, ang nag-una gyud mao ang pag-alagad sa iyang isig katawo. Service to others. Kaning nahigugmas kaugalingon, ang iyang gihunahuna, ang iyang safety, ang iyang kaugalingon. Di karon kinsa may gusto nimong hatagan og maayong sitwasyon, ang imong isig katawo o imong kaugalingon? Oh, kana kaklaro ana. Kung mangiskis ka sa imong kilay, kinsa may imong gitagaan og maayong kahimtang, imong isig katawo o imong kaugalingon? Na kana ginagmay ra na nga pangutana, pero muhatag na nagdako kayong kwan. Ang imo rong kwarta, para unsa man ang imong kwarta? Para sa imong isig katawo o imong kaugalingon? Sige, una-una. Kanang imong balay rong gihimo, para unsa man ang balaya? Para sa imong kaugalingong kaayuhan o sa imong silingan? Oh, kana kaklaro ana. Mao na si Maria, ang iyang pag-adto mao ang pag-alagad ni Isabel nga iyang igagaw, kay si Isabel tiguang na kaayo, tingali mga 70 na to kapin ang edad, na mabdos. Lisod kay paglihok-lihok aning tiguang nga mamabdos. Lingi aragon ang imong tupad diha nga medyo 70 na ang edad or dool-dool. Pangutan aing na gusto pa kang mamabdos. Mo ditso nagbalibro, simbako in town, simbako. Pero ang saon man yung namabdos man, si Maria nakakita ni ana. Pero siya mabdos pud siya, pero batan-on lang. So pareha sila, pulos mabdos, pulos ati manonon. Pero si Maria gikalimtan niya ang iyang pagkamabdos tungod kay batan-on man siya, gisiguro niya atiman ang tiguang niyang igagaw nga mabdos pod. Kita pulos man ta pobre. Kusog man kay tanang moingon, ako pobre, ikaw pobre. Pero makaalagad ba ka sa laing pobre? Malimtan ba nimo ang imong pagkapobre aron ialagad nimo sa imong isig kapobre? Kana mo na pangutana. Kay kusog man kay ta mo subay-subay. Ngigagod parihar gud ming pobre. Ana, huna-huna. Pananglitan karon pulos ta pobre niya mamaligyag slots Padersiano. Mopalit ka dili? Depende na nimo. O moingon ka, ako'y mopalit, may mangginang simbahan kay sige nagkolekta. Ako noon diri lisod gani ko di kong palit kansi ta ana. Aw nara na nimo. Kung ang imong kaugalingon mo imong hunahunahon, yes, pulos ta pobre. Pero daghan kay namalit nga mga pobre sa atong mga slots. Di lang ko ka-report karon kay ato pang subayonon. Iusa na lang nato og pilagi atong nadawat nga slots sa MMPP or pila og pila say atong gasto. Mga ugma tingali basig masubay na nato. Mao na siya. Magsigig kwintas kaugalingon ang mga tao nga nahigugma sa kaugalingon. Pero ang taong nahigugma sa Ginoo magsigig huna-huna unsay iyang mabuhat alang sa iyang isig katawo. Nya dayon ang ikatulo nga gida ni Maria, nagdala siya sa maayong balita. Maayong balita, dili daotang balita. Kay kamo kusog man sad mo mamisita hasta sad ako aron lang manglibak. No? Aron lang molibak, so kay mo bisita hastang silingan suroy-suroyon kay manglibak yun, buwa-buwa yung bakbag panglibak. Or mamisita sa silingan aron maningil sa utang. Unsa man na may nang balita, inigingon nimo, uy ang imong utang, sus dautan gina nga balita sa nangutang nimo. Ana, or moadto sa silingan aron mangaway, mangaway. Labaw na gitingalig moadto kas imong silingang nasod aron imong rakrakan, aron imong bumbahan, kinsa pa kay malipay ana imong gubaton. Mo na ang kalibutan karon nagsubo tungod aning mga gubat nga ginagmay niya. Ang pinakadako karong gubat kanang Russia ug Ukraine. Nasubo ang kalibutan, lisod kay nang duaon kayo para paarakan kag mga missiles. Di ba? Kamo gusto mo duaon mo sa inyong balay og mga fighting jets o niya bombahan inyong balay, lipay mo ana, mingon mo, yes, igo gid akong balay. Mo ana mo? Mao man na itong style, mangaway sa silingan. Nya nindot ra ba kay tarog inawayay kay di na kamulakaw og silingan. Anha na lang kas imong cellphone, imo nang ibas imong mga isig katao. Anha ng away sa social media gani, anha ang pinatyanay sa social media. Luoy kayo. Nakaron dad-aning tulo sa imong kinabuhi. Unsa tuyo nang dadon? Na limot na. Why kahadlok? Kuhaan ang imong kahadlok. Ikaduha, ang gugma nimo sa Ginoo. Nga ikatulo, ang maayong balita. Nay, nindot kay Maria diri gisulti ang maayong balita. Ingon siya, usas iya mga gisulti ba, gipuka niya ang mga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Ang mga dato iyang gipapahawa nga walay dala o gibusog niya ang mga gigutom. Pagkanindota pagkasulti, no? Ah, sige, lingay mong tupad. Yung na dato ka. Inya mo yung gani arang-arang, yung na bantay-bantay, basig mulakaw ka nga gigutom. Ana. May gina siyang balita. Kay kasagaran na ba nato mingon gigutom ko, wa ko'y kaon, perti na kong pobriha, mobitan na manuktok ang mga sakyanan, dahil gingon. Igsunod anang panuktok ako ng ablihan, bulahan kadtong mga gigutom, alaot kadtong mga adunahan, ayaw na pangayo, kay bulahan na ka. Ano? Larga dayon. Ay, masa na sakto na dili. Mayo balita na niya. Ayaw na mo pagsigig pangayo kay bulahan ang gigutom. Kay mangayo mo, tagaan mo, di mabusog na mo, di nasad mo bulahan. Oh, ana no. Mo na og napobre ka, ayaw na pangayo sa Ginoo nga madato ka. Kay bulahan kamong mga kabos, matod pa ni Kristo. Girepeat man ni Kristo kaning awit ni Maria. Unsa pa to'y giingon diri? Gipatibulaag niya ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari. O, mga inana ba? Gituboy niya ang mga mapaubsanon. Muna, kung magdala ta ani, di tingali ingon ka perfect ni Maria, pero magdala ta ni aning maong mensahe, kanabang mobisita ka sa imong isig katao, dala ang imong garbo sa imong kakabos, garbo sa imong kasakit, garbo sa imong mga dimalas sa kinabuhi, garbo sa imong pagkasinalikway o pagkatinamay, magdaa ka ana, daghan kaing malipay. Kay makakita man sila ning hala no, mao ba? Hala no, ana, di ba no? Pero magdaa kas imong mga alahas, magdakas imong dako kayong kwarta, magdakas imong daghan kay mga degrees nya, mao ginay imong isang yaw nga graduate kog summa cum laude, na anak ko'y doktor, ingon anip ang ako sa mga tulo ka anak mga summa cum laude. Sus, praise the Lord gyud kayo. Ang katong imong giduaw nga ang iyang anak wa gitawon maunor, magsigit hala no, hala no, la kauwaw na ko, eh, kauwaw na ko, kauwaw na ko, kauwaw. Sa sus, ako nakapamalit ko kani kuan man ni Chinese man ni nga gold, tag kuan man ni siya, tag 40 carats. Ay, gamay ra akong palit ani, eh, 2 million ra gini siya. Hala no, hala no, kauwaw na ko, eh, ano man ni nga kauwaw ba nako? Wa man gani ko diri gani. Maana ba? No. Pero maingon ka, kami biya day, wa biya mi kaon. Siya niya, siya, ay okay ra kayo, eh, basta makaalagad lang ko nimo dinhi. Hala no, kanindot. Salamat gyud kayo ha. Ana siya. Imong anak siya, pulos hagbong, pulos yun hagbong sa eskwelahan. And siya, mao ba? Nya unsa may imong gibati? Ay sus, nalipay ra ko kay naaman buhi man. Mas importante ba yang kinabuhi kaysa grado, di ba? Maingon sa tong usa, ang ako ra ba sad hagbong, ako ra ba tong ikasab-an? Hala no, kaluoy sad sa akong anak. Ang iya gani tulog yun kabuk hagbong. Nya tulo kabuk ang nahagbong, lipay man gani siya, sayop man dito akong gibuhat. Di ba? Arang-arang na lang sa ning ako kay ang duha nakapasar, ang usa ray nahagbong, iya tulog yun. Imong bana dahil sa, ay sus, siging inom mo eh, nya na, na naman sa gani bagong kabit. Ka, ha? Unya, unsa man imong gibati? Siya, sus day, pasayloon ra gina nato kay mao ginay mission aning atong pagkaasawa. Ako sakit baya, maghilak baya ko, pero nalipay lang sad ko nga gitagaan ko sa Ginoo kalig-on kay love pa gid nako akong husband. Hasta gini iyang kabit na sakit atong niaging simana, akong giatiman dito day oy kay wa gyud taong nagatiman in taon kay iya man ang gipuyo og bay nga gitago man na niya kay bawom kog asa gapuyo, akong giatiman, gilugawan ako kay gitonsillitis. Ana kala day wa ka mabuang. Ayan siya, anong buang man nga lipay man kong gaalagad pero sakit ba ya? Mingon dito siya, hala no, ako ang akong bana, manigarilyo lang ako ng kasabag maayo, di lang maulig sayo, ako ng yaw-yawan, kaniganing iya o, hasta gong kabit iyang gipangga, arang-arang pa din ako. Sa to pakalipay gyapon na, di ba? Mao na. Mao na siya kalipay nga Diyos nun. Ako naningkamot sa kuana ginagmay, di ba? Proud kay kos akong pagkamangunguling, proud ko nga nagatiman kog papang paralyzed, igsoong paralyzed. Proud ko ana, proud ko ginganlan kog bugo sa una, na bright bright sad, proud sa kong ginganlan kog batignaong na namin bakas inyo, gibasted ko sa kong uyab, ana, proud ko nga hapit ko maghikog kay gibuwagan ko sa kong uyab. Ako ginang gikinasing-kasing. Karon unsay resulta? Lipay. Di ba? Daghan ang malipay. Moduaw kog mga lugar, muulpot sa kalipay ang mga tao, mosyagit pa. Pader siya, wala ka, pader siya. Hala gyud, munos-nos ko sa ilang naong. Pader, pader nako na, sige. Wa jud ko malipay ani ang slot ra gyud makapalipay nako. Oh, na ingon siya, mayon di pader, mupadala niya kog slot picture sa tabi nako, sige ha, siguro agi na pada ka bakakon ka patay jud ka diya. Ana dai, mupadala niya ko pader. Akong sige check wa pa man gid ni padala nako. Basin sa dog na lingaw pa sad to siya didto, no? Ana. Makahatag og kalipay nga ano malipay man ni sila moadto ko. Pero si Maria sa iyang lugar gitamay hangtod karon Kinsa man na siya? Maria? Anak naman ng Maria. Kinsa na? Jesus. Anak man ng Maria. Si Maria wa gi-honor sa iyang kaugalingong mga silingan. Dinhi sa parokya, wa gi magkirig-kirig aron magpa-picture. Manglakaw lang, hilom kaayo. Gani, wa nagi malipay inigabot na ko. Wala na naspadir. Ang ilang, hala na naspadir. Uy, tarungan anyo diyan na naspadir. Tarungan na alam, kasabaan na sa muron ani ron na naspadir. Mao na itawag niya, angay ba kong mag-uol niya na? Dili. Kay bulahan kadtong mga sinalikway. Bulahan kadtong mga tinamay. Bulahan ka mo kung dili mo tagdon sa inyong isig katao. Asa man na nako makuha ang kabulahanan? Mas bulahan ko dinhi kay jutay ray mo tagad. Ako'y magsigig paningkamot og tagad. Jutay ra dinhi ang magsigig duol nako aron magpa-picture. Ako'y kanunay nga muduol aron muhatag og instruction. Gani ang uban nila magsige nagpanalipong sa dunggan na nasa, na nasa, na nasa. Ako'y magtudlo nila unsay maayong buhaton panahon sa ilang kasakit, panahon sa ilang kalisdanan, pero di gid sila mangutana, "Pader, kumusta man ka? Naglisod na ka karon? Nasakitan ba ka karon?" Ah, dinhi ko makakuhag kabulahanan. Bitaw, mga igsoon, naa na siya bisag risgo, matud pa ni Maria, bisag kamatayon pa nako, basta gisugo ko sa Ginoo, da himuon ko na og makahatag ka nag malungtaron nga kalipay. Nindog na ta, mga malipayon.